Hello guys, good morning. Naatag karon diri sa fier sa Cagayan. Padulong mi og bohol guys, wala ka balo akong mana ng kuyog ko. Kay akong ingon nga dili ko kuyog kay na ako yung mga buhi. Dala pud pang luod niya nga siyang mas palabi daw na ako kung mga buhi. Kung sabo din ako akong mga anak. Nana sila sa sulod, nag-una ko. Nagbas lang ko. Tapos sila nagsakinan. Diri may magkita sa Cagayan, sa pier. So silang i-surprise ako. Ang i-surprise. Mag-asa na sila. Pasalud na sila guys. Namugno ko. Ang sa kay reaction sa akong wana nga na ko diri. Pagka na lang. Napasulod na sila. Kakulwa. Nakulwaan ko. Ayaw sa kita. Ano sila guys? Ano kayo sa kong bana? Ano na? Nana? Surprise! Ay, bawal na mag-video. Nasyak akong bana. Ha? Kami gani nag-uban. Naugdan ko nila sa mabini. Kailan mo man kumiyot? Kumiyot. Ay. Nara dito sa tumay. We're going to bohol. Trans-Asia masakyan. Masakyan Trans-Asia. Ay, kung asawa, mangilad. Na-shock siya guys. Ako siyang gingnan ganina nga matukog tagaw ka na yung seminar. Nagpahatod ko niya ito sa akong barkada. Na-shock. Ito lang guys, pabuhol nami with my mga anakins. See you next video. Bye bye. Yan, may